Unsa ang pambansang lamas? Unsa Dudong Pawiks? Pambansang lamas? Tara na ninyo Marias, please, sa classroom kay para makapahulay-hulay ta ninyo. Wala pa man si ma'am. Sayo pa man kaayo, mag-istoryahan Magdugay pa to si ma'am kay naado sila meetingan karon. Gani, na ako istorya sa inyo Sige, na ako pangutana sa inyo. Kinsa man ang atong pambansang bayani be? Pambansang bayani ni kadali ra daw. Si Dr. Jose Rizal. Ni ka-simple po da anak, ter. Pati gani kinder maka-answer man gani ana. Kini be, unsa man atong pangbansang kahoy? Kahoy? Dili ka mangga clear kay maubi na atong perminti katkatan. Dili oy, kasagad ra man ka Maria. Dili ay. Kasayon ra na bete. Nara. Tama, clear. Nara di ay. Ako na pun. Ay na Maria, sa gula na po na nimog binuang ron. Binuang Japon Lucio. Sige kanibe, ang siri ninyo. Unsa man ang atong pambansang prutas? Simple. Mansanitas Maria. Ikaw ra man gani nagbinuang diag tubag mali. Lucio, mao ni ang tamang sagot ha. Tama man to ko, mansanitas. Ataka naman ka, Lucio. Mangga. Tama. Kani ako aw. Usa may atong pambansang isda be. Pirit Lucio. Burot Lucio. Butiti, Lucio. Pataka raman mo. Sabaan niyo oy. Di ko katulugan ang kabanhal niyo ba? Wa mo kabalong kung sa pambansang isda. Kasimpula na. Bangus. Mo na sudan ako ron. Abi na mo Dudong Pawiks ba natulog ka? Gani, naminarte ka? Wala kay banha man kay mo. Karon pambansa day ha. Binuangan ta mo di gud mo katag-an ani. Be ako be. Unsa ang pambansang lamas? Unsa Dudong Pawiks? Pambansang lamas? Oh, pambansang lamas Lucio. Ganina ra kong paminaw ana inyong mga pambansa mga sayon kayo. Kani akong pambansang lamas oh. Takana ninyo. Naaday pambansang lamas. Ati kami Dudong Pawiks, naaday pambansang lamas. Nagisgot ra tag pambansang isda sa gulan na nimog lamas. Asa man day mo di ay? Pagklase ni Ma'am Ana. Nga tulog mo. Dudong Pawiks. Urag wa gyud ko kadungog ka na ba nga klase na ni ma'am. Retry na kong answer. Bombay. Bombay Lucio. Hapit na. Naaday pambansang lamas Dudong Pawiks, nga wala man. Wa pa kay mo ni suway og answer. Muingon na magwala. Kadaghang lamas. Kulikot, Dudong Pawiks. Bias tao Dudong Pawiks. Di ako be, syaro wala ni ron dire. Hingkamasa talong sigarilyas at kami sitaw, bataw, patani, undol, patula, ukot, kalabasa, at saka meron pa tabanus ng sasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya sa paligid-ligid, puno ng linga. Oh, syaro wala ni Dudong Pawiks. Maria, giurot naman nimo tanang lamas. Yapil pa nimong gulay. Maria, sa kadaghang lamas na imong gistorya ba? Isa-isa. Wala dito ah. Wala dito kay wala may pambansang lamas. Ayun na pag-atik-atik na Dudong Pawiks. Wala may pambansang lamas. Gani. Nalibog mo no, kung unsay pambansang lamas. Tama na Dudong Pawiks, kabalo na ko. Tara, manulog na ta sa room. Ay na sila tug-ani para makutaw na ilang utok. Unya, diha sa mo. Una-una asa ninyo. Kung di mo kabalo, pangutanan nyo si ma'am. Unya. Naani pambansang lamas? Ambot po di Dudong Pawiks. Bitsin siguro no? Dili oy, murag asin siguro. Hindi magic sarap siguro. Hala, basig tangad. Ay, tama bitaw no. Pangutan ko na lang nato si ma'am. Tara.